Guys, mamahaw na mi. Kaya nakaluto na si Utik. Niya is charge sa naton yang aton cellphone kay para di tama lubatan. Nagdala-dala ko og kuan ana ang power bank. Kay ang kaning cellphone dali ra ka lubat. Pero ang battery daning kuan, camera 360 ang isa, naka-charge na. Full charge na siya. Maali na kay pamahaw na ta. Ante! Ante, pamahaw! Ares, Ante Mercy. Oh? Wala na si Madam. Mao to nga pick up da. Alam mo, rag si Madam to atik. Baking to siya. Niya. Karon, ang saman. Adto na mo. Awa lagi. Dali na. Si mamahaw mo daan. Ayaw mo mag... Kuan, tanom sa luya. Ikaw na na bangko pa. Kinusulod to si Madam karon. Dali mo pagbirin kong budya. Kuaon sa ni daling panghinangi ro. Brick ba ni may Ito na butang ko sa sulod. mga lost need na brick. Dana, kaya para si Madam. Dana maglingkod si Madam. Ulit ka? Si Mother Earth nagpilo-pilo. Ingani mabanga. Ang diri, walay mga kalat-kalat ni Dani. Ano gani? Kaya diha walay kalat-kalat, hapsay. Kay wala may bata dinhi. Wala may bata nga ag oh, tigwang kinsa man agsali. Ay si Papa di ay ang aghugaw-hugaw diri di ay. Oh, sa sakas nila. Ay mo na di ay si Papa di ay ang aghugaw-hugaw diri karon. Lita kay sakay sapatos. Na. Kansa? Bahala mo diya. Guys, pamahaw na ta. Kamang sudan guys. Tulo man to tik yana tik isa, duha, tulo. Hala sabaw ang among sudan karon. Sinabawang kuan, ulo sa isda. Doy, ali na doy. Ano ang kutsara kay dili luming. Mga kutsara ni Made, pulos mga luming. Ay, mga guys. Ito sa inyo sa ilalim mo. Kisa si Koreana to adito? Yung nag-jogging mo daw. Kisa na ingon? Kita kayo ganina. Kisa na ingon si Lilit? Nga to adito na paingon? Naimpas si Koreana. Nada si ate dia. Lah, Sherwin ba? siguro siya maingon. Ano sa ganito karon? Impas. Sherwin dito sa. May sige na, kay pamahaw na, ali na, ama si Mimi. Dapat tingali ko na. Andi ng cellphone. Kay, ibunda ko ni karon. Labon magtuon ha, magbasa. Kabasa na si Mimi, di pa? Di pa. Ako di pa kabasa ang bright. Wala na si Madam. Puti ba ito ikot sini? Di ba itong Ikaw, gawas na ikaw. Gawas na sa tikaw. Ikaw, gawas na si Madam. Magukad ta, kay mamahaw ta guys. Na si Madam supporter na mo. Sige na, Duy. Sige na ba? Kaysa pa ako sa nibutan sa kuan di. Kaya guys, ang among sudan, pagka-imal. Nya, ako karang utan Duy. Ang utan. Kay mamahaw ni Madam. Mamahaw. Pamahaw, Madam. Atong gawason si Madam karon. Nakasakyanan si Madam pick up na puti. Kana. Daw kani ako ni siya sabaw. Ako ni siya Doy ha, kaning tasa Doy. Pag nga raw ng tubig Doy, kay nag-agasa na Doy. Nana si Madam. Hala. Auto si Madam. Nya kay nag-order ni si Madam sa sabon. Nya kay wala pa may sabon, o pa man ko nakakuha sa sabon. Sunod na nako si hatagan basin unya makaadto ko dito sa kuan
Makadto ko sa... Ante! Ta, pamahaw ta. Ha? Namahaw sad ka? Namahaw po sad si Auntie Mercy. Ala, pulpak si Utik lagi. Ako yung si Madam B. Ah, grabe Utik dahil kay pinaskuhan Utik oh. Ah, ba? Kanarilo na ko anak. Hala madam. Ang imong order. Naasa ko order nga sabon. Unya pa ko mag-adto sa kuan. Kana ang balingasag. Unya unsa Kano sa ka mo uli? hapon. Hi bibi. Ah, hapon uli mo uli ka unya hapon. Oo. Magmotor ka unya. Kuan magbas raman ko paingon sa kuan. Balingasag. Mo to ka sa morning. O karon human pamahaw mo adto ko nya. Dari na nako ibilin dayon. Or unsa man. Mubalik lang sa ko every week man ko mag-ani diri. Ah, every week Kaya na ako gihimo diha. lagi. Nya na huma ay nahurot na dayto yung sabon. Wala. Ah, Ang na ako pa lang na extra. ako reserve kay. Dali ragi. Ali bibi. Ang kon ba nga na Kaali. ako reserve ba? Lagi. Lagi ka. Ha? Sayo ka? Oo, nagsayo ko diri ko nagkuan. Wow. Pamahaw. Mamahaw ta karon. Ay, basta kayo. Nasayo ka nagikan dito. Mga 5 o'clock. Ah, Oo. 5 o'clock. uban-uban ni imong baby boy oh. Wala may mabilin ang duha na ko kaanak di. Morning. Di man manguan, mga tapulan kaayo. Wagay na ko nadala ang electric fan ni Motik. Next week ra lang te. Chi. Kaya nga no, di pa Che. ko anak ko sa akong anak. Wala siguro to ni nasabtan kay. Kanang basta Hala. galing paspas na nga binisaya akong anak, dili na siya kakuha. Ah, English speaking Kinahanglan siya. pinakamutan yun na sila. Uy, Kaya ganyan kay paspasan man ako sugo ka sa laon. Ipakarga ana, nawala na. hala grabe kay ang gihatag ni Madam guys. Kani bitaw, Mga bliss. mga uniform man sa akong husband. Mm. Kasi nay kanang estudyante ba nga high school na magkinahanglan ba? Ah, oo. Nawala na ako nagipanglabhan kay kada uli niya. Ako na ipangdamok. Ah, Yan ang mga uniform. Gabastoy. hala daghan na kayo. Imo jud gihaguan Madam pagpamilo oh. Daghan Oo. kaayo. Oh, gipamilo gyud na ako ni pero kaning sa mga sa bata lang gi. Hala asa pang sa bata. Hala daghan kay blessing guys. Sa bata. Nung sabi na pader. Hala, Madam, mamahaw ta Madam. Okay na ni Doy. Okay na siya guys. Mamahaw mi karon. Daghan kay blessing. Thank you so much. Thank you so much, Kung dili Madam. niyo magamit ba, ihatag na lang sa kuan. Oh. Okay. Kanang Naman po sa uban ang hinanglan. oh, kanang kung dili di mo angay ba. Oh. Kay kuan, ang uban na cartoonist kana uniform ya ko ni sa kanila. Kani mga itong Tabang yun ang mga estudyante dire. oh, mga estudyante lagi Gani. kay kuan Okay. Daghan kaayo guys. Oh. Karon kay mga Tanawan. estudyante dire ga nga kuan kinahanglan. Lagi. So duwe ka magpatahi karon mahal kay mo gani. Pamahaw ta. Ida na idam. Ali, dali. Nagsabaw og kuan. Nagsabaw mi og kuan kanang ulo sa isda ba? Nya. Kuan sa ta sa tik isa sa tik. inyong kusina nga taon na to. Kanitik ta sa tik. Taon na ako kay panganday gyud ako ning ingon ana ang lutuan. Ingani nga lifestyle. Oh. Mugasin ni tik kay kang Madam Tik butang na to sa sabaw. O kana ah, andi di. Mugasin san ah. You want to eat? Sige na You Madam. want to eat? Huh? What do you want? What do you want? Huh? What do you want to eat? Andre, ay wala. Pag prinarilo na.
Amen. Pamahaw. Alin na, Lin. Sige na, madam. Kuan. Ang yaha na mga hotdog, Dili gyud na mo ka fried chicken. Dili pud na siya mo kaon na oatmeal ra na. Oatmeal ra. Oh. Ali na mo. Ali na mo. Ayun naman na nila na. Ang gatas ani mo. Wala sa kadali nagkakip plato. Magduman ta. Sige na. Alin na, Lin. Mga abot mama akong mga apo na kulang pa ni nga kuan pa siyo ni. Daghan. Wala pa si tata, Dani. Wag ganito makatungas. Napag itong taga Bohol ba ngay mo isuon ba? Oh, si Jinjin, si Lia TV. Mm. Pamahaw ta, Len, guys. sa may imong banday, Len. Mahirire. Dili na mahaw. You want to eat? Dali. You want to eat? Yan, nag-jogging makasi Koreana. Ug gibalikan iriri kay to layo pakas tanan. Malapit sila sa ilang ni Gijun to adapit. Agoy ginoo. Gipangkap oy naguro ko sila. Sila gyapon tulo. Oo. Katong unang adlaw sa imon na paingon ba? Oh. Dito gikan man. Layo man to kayo ha? Dini to gikan. Sila ra na baklay di sila madlo. Oo, gaging lagi sila tulo. Pagkabot din eh. Nungkab din sila kaldero dayon. O di nagaon pag sila sa ila. Nagtawanan sila Pagabot gid sa ila nangaon sila. Kabulog la kaon siya nga. Sakto kini nag-jogging kay pag-abutin nila kaon. May kao din sila dito. Namahaw na po sila dito. Mahaw din sila. Pag-abot. Wala. Sipat ka, sipat sa si Koreana usahay. Sipat. Sipat jud. Di na doy. Katarungan. Ay, plato. Lala. Libi, kaon ta bi. Sige na. Ang dala-dala ka na Yan. Iya man ang lingaw. Pamahaw ta, guys. Ay, baby, oh. Sa'yo naglaag si Richmond. Is in the house, ha? Sa mahuran. Is English speaking siya, madam. O, pero ako man yung binisayon. Oo. Kay maglisod ko, kay katong duha na ko kaanak. English Maglisod din sila o kanang Bisaya. Bisaya. Ah. Mahutong wala, dadalang electric pan, kaya gipaspasaan na kung subo ganiya sa kadaon. Akadlahon pa, wala na, nagkaguliyang na. Naginaan na ako. Ang kasabot sila, pero ipahim na mutang din mo ba? Mga pagkabisaya. Oo, nga kanang ko, kaya magnganga. Magnanga sila. Puro babae. Hala, no. Ang English speaking. Nagkaon na daw siya. Sayo kisa nang mahaw kay murag mulaga siya Davao. Ano ba siya? Ba't mo siya bata? Ba't mo siya ang anak? Yung dalang kuan. Marjan? Gisal? Diri, oh. Dapat likod pa. Hala! Kwansa siya, oh. Noon sa na si Mimilin. Di man daw siya mukaon. Ha? Dili daw siya mukaon. Di ko hawiri sa nakong video na ni. Biligod kayo. Panda yon. Ngapi na siya niya nagpan. Tingan sa ni Mimi na may ispay. Nagkaon na siya, og rice. Manto nakabantayan mo sa una sa kuwan. Dili siya mukaon. Lunggaw po. Oh, diha mo. Look at the baby, oh. Ayaw. It's already rice. Hala, oh, look at the baby, oh. Sige na, ito rice. Ipagaon ako. Pagwan ako na siya sirilak. Duha na kapak na. Di siya Akong mukha. gilugawan. Di man siya mukaon. Lunggaw. Luto. Hala, kahayahay ba kay Ana, oh. Wala siya mukaon. Wala siya nagkuhan niya. Siyan po. Oo. Ginagmay. Depende na sa pagkuandam. Nga may uban bata nga dili anad. Na 5 years old na, di yun na siya mukhaon og rice. Magsuka. Ay pa rin na siya. Wag yun siya sukad na nakakaon sa rice. Pakanon na ako, magsuka man gyud siya. Magkuan. Okay, mature man pud na siya. Pagkatao. Di na siya mukaon oatmeal ra gyud na siya. Di sa na siya mukaon og mga bisag unsa. Mao. Oh, wala. Mga kuan, hamburger. Dili. Ano, oatmeal ra gyud na siya. Ano? Magatas pa rin siya. Gatas na ako. Nindot to. Nga English speaking pa jud, guys. Di na siya makikaon. Pero si Mimi ambot lang, si Mimi og kabalo ba mag-English. Kami nga kabalo kayo.
Pila edad niya dato dam? 5. Na. Now, lupig si Mimi. Napagani kanta ni Mimi nga dala sayaw. Hoy. Ayaw, para sa Si Mon? Nawa, na si Mimi. Nang sa si Mimi Lin? Di ba na siya kaon na gisugo? Ay, sulitan ka. Dili na siya makaon lagi. Kaon pa siya, ay video pa siya. Diri mo to si Janice kaganiha. Aw, diri sila katupad ah. Malik man to din kay wala tubig dito sa balay wa nag-agas gabi. Lagi ako. Waday pundo imong kuantab. Nangdaba man kagahapon tingmaba gahapon. Muna nga sa diri ba kay ang tubig ba kay buswak. Andito si Madam buswak po dito. Busog Busog. kay gikan man jud ko dito sa tangki. Ah, sa tangke. Nag-connect. Wala gimeter imo ha. Mister. Wala meter na di meter ang tubig diri. Sauna. Sa una. Ang karon wala may meter dito gid may kantong ilan bitang iso ni kagawad. Ibalik nila, ma'am. Ay ibalik nila ang meter. Pwede ka mapataod karon ang nila. Amo ba? Ibalik nila kung ilan na sa mahinluan ito ang kwan. Pero among gibutangan og gripo kay sayang man nga Magkagasa. Oh. Tatawag na sa inyo. Pwede naman. ang meter. Pero naman kay kuan dito dam kanang nabilin. Maintenance dito. Taga Cagayan rapod. Kuan. Kaya magsaysay na sila yayan asa kong mga anak sa una. Ah, Ang kuan. diha na sila karon nimong Naminyo gikuan. naman siya. Mm. Gikuha po na ako. Hala no. Maaari kinakapalit sa kadiha dam. Pero mo lagi nga ang kuan, ang papel. Lihukunon. Hindi ko nun panako kay magpatukod lagi ko diya o kanang kuan. Balay. Mm. Kay ganahan ko kay hangin jud kay tanan. Tugnaw. Na kung magabi di na kay ginahanglan og Aircon. aircon. Sa mga December din na. Katong yung Mag-fog sa ba diha? katong last December diha man di permi. January pa. Sige Ay, pag-fag. taod-taod na ito nimo napalit di ay. Mahal sa siguro ang mga yuta diya kay katong ingon ni Bukil sa kuha kay 500,000. Kamayan mo tagya. Kuan ra gamay ra siya nga kuan. Space Dire naman. ang kanang sa imo ha. Tira ang ganit. Mas luag siguro to ang gitudlo ni Bukil sa kuha katong sa ibabaw bitaw sa ilaha ni Bukil. Una ana lagi na maligya diha og kanang bulakan daw na siya. Na ana bag-o diha ko, "Uy, bibo na ni nga tumas." Ay, diha din nakapaingon ka ng gaagian. Kanang naibunggo og nay auto. Kay agi na siya kanuntag sa balay niya. Wala na yan. Ante pamati. Ayan. Buwak. Hindi na ita. Ha? Hindi. Oh, bulakan daw na siya diha. Ko, "Uy, nabibo na dai ni diri di ay." Kada man gud siya nga kalsada na dam kunik na siya pa sa Claveria. Nasunod na. Kunik na siya pa sa Pero pag abot Claveria. kadto wala pa siya na kuan ba? Wala. Wala pa nakatabok. Pakatabok. Amo lang og kana saan na pud na nila balikan diha. Sige tabog sa kalayanan. Mabibo gyud na siya diha. Trabaho man ang tumoy ana, ang katong sumpay dili ang dili nga sumpay may wala pa di Ang nagakuan mo da kay nindot na ang dalan. Four lanes ba siya? Ang kuan. Ang dito lang sa ubos pag entrance lang. Dagamay lang ang dalan. Andito sa Balingwan. Oh, gikan pa rin. Kay Nilang nana may. diha raman taman ang good ang kuan. Amo ba? Di ka balingon pa dos padulakan gibiling na sumpay diri. Kay diha raman taman sa O pa lang kabangasan. na nila ma kuan sa mga kontraktor ana. Kung abot ko po hanggang Sige na sila trabaho. Kana diha. Ang kana siya nga kuan. O kasuagan ang kuan na ba? maswagan ang tirada. Wala Dili ka dito panulatan. Doon noon, Di ka sa mga sityo na. swagan. Tuyok lugar noon siya. Dili na. Masayuan ko. Tawagan. Layo na. Oo. Yung sityo na na magtungas. Ito na mga sityo. Lagi may Mantangali magka-lusot. Dili. Kagi ko dia sa kanang gikan sa Kauswagan. Kauswagan diri mas layuan ko mas duol diri. Daw ang saraswagan lubak-lubak ang mga dalan. Grabe ka lubak. So, lagi na akay diha iagi ang para pa imong sa Calabria. Diha na iagi. Kunik lugar da ng kabangasan karon. Dili na dito nila ubin. O dana ra iagi. Na
mo ba? Duro. Diha mo to nga ilahubin? Lahubin. Ay, okay ra. Pabor na sa ato, taga diri. Dool na pa yung sa lungsod. Na sila isa-isa. Dali na mo, mamahaw ka. Bukan na sila dili. Dong! Mas noon ba? Dool na. Uy, nasa jacket ka paning singot kayong ulo. Mabibo na niya siya, puhundam. Puhon. Habibo na po. Hindi rin ako magpuyo. Pukon. Mabibo lang ka na magkay kumasa. Kanang mga... Kami berdiya luto Kanang nga mga... babao. Soroy-soroy ka ng mga bukid-bukid. Lagan ka. Labi ka na. Ano ka ng atbang sa amo? Te? Dani right babaw. So pa man yang luting ano naman yang area dito. Naay baligya di ang ako an 600. 600,000? Kanang atbang di sa amo. Nandapit sa iya padilyo. Unahan. So ka dili kapit la ubin ba nga area. Adili ilahubin. Di gyud sa stepboard gyud kanang Ay, idalan stepboard bitaw siya? di ang akoan. Oh. Ako ni baligya palkatahan. Kasi kapiya. 100. Kasi kapiya. Ah, apil na prakatahan. Oh. Dali na gan. Pero ang Mga palkata kago ka na isa din. mo ka makakuha. Kaisa ra agi. Mga Daw kago. binasad kaayo ko ang prakata karon. Dili awat na itong ni agi ba nga. Dokon man na di dam kanang dini dapit nga sa sa atmo mo bakilid mo gid pa yun no. Ma'am luto na mo. Sudlonon pa daw na siya. O sununon palagi ano. Bakilid sa paingon Bakilid. Dito na na dini nga dala sa kuno. Me dali na me. Ana ang lahit-langit. Dini ba dapit nga sa ito. Baluan na dito nga dala sa. Ana mo na. 600 lagi po no. Ipainom sila Sprite kabog na ay. Unya, ang giatuan ni Koreana dito kay katumang Graham Bar. Mga kay wala naman. Naurot na to Koreana, nadagan mo to kayo. Ay mo baligya. Dagan mo to kayo. Gidala na ko sila Lilin ang uban. Ang ko ayaw na ba yung diha kaya wa pa nato na may balik kung unsay ko ni mami da na. Butang na diha. Jesus pag sa ko ano diho. 0997 Moy giatuan nila ni Koreana. Hindi nga lami kini kay man. 03 54 Ubasing gi butang na ni mami din ba kay naay magpalitan ha. Wa na diha. Wala patilawan patua kay kuan mo man yung husky. pato na final kuan nga pagkahimo. Hala maganon dito sa kanila. Guys, di ay mga blessing. Thank you so much. Daghan kaayo. Hawa mi. Nung sa ni si Mimi mura masali. Crocodile. Ipasigar na paano na lin. Ang suga lin. Kana lang ako na lang din. Di man na paigo nimo lang. Hala guys, thank you so much madam sa imong blessing. Nga gi-share sa amo. Di mo ate? Kailangan na nabigat ko. To ka ate mercy food. Suot ka na nito. Dira. Suot. Masigo ka niya. Kasuot ka na. Hala di ara ako guys, daghan kaayo. Hala madam, thank you so much. Hala daghan kay ako guys. Oh my gosh. Sosyalan kaayo. Di 1. Unya di apay akong gisuot di ba? Perfect kaayo. Thank you so much madam. Di apa, thank you kaayo. Di apa sad, hala bungga. Wah, full dress. Lord, dress ya guys. Unya kaniyong sa ni, ala, murag Pasko kaayo Pang Pasko kaayo. Hala, bugat siya. Nindot kaayo siya guys. Oh my God. Thank you so much, madam. Hala, dagan kaayo. Thank you. May lang, paigo ang akong hawak dani. Murag dili paigo akong hawak dani guys. Kinungan pag ko magpaniwang dani Hala ka na Nga naa pa sa dani. Akong kwaon. Richmond, tesa pa dyan din. Tesa pa dyan. Ito ni Mami. Tesa pa dyan. Tutang-tutang mo Mami. Ha? Ay si Ricklan gi. Wini-wini naman hinuuna Kan pwede mo nagkagana, di mo punas, iring. Ay pagka naman mahugaw ka na at kabuang magini si Ribon. Si
Sayal mo guna, mau sayal eh. Ulo man mo. Ay ka na magkuha na gipiskot. Ulo man mo. Hala guys, dagan kaayo. Oh my God. Hala madam. Thank you so much kay madam. Oh my God. Imagine. Hello, thank you so much. Di apa sa shirt pan. Di apa sa t-shirt. Di apa sa siya. Thank you kaayo. Di apa sa siya. Di apa sa siya. Di apa sa siya. Di apa sa siya. Thank you so much kaayo. Madam. Labuhol, oh, Luok River, ala, Chocolate Hills, ala, Chocolate Hills. Ah, buhol siya guys, star share. Thank you so much. Oh, tanawa. Thank you guys. Unya sila diri busy pasad guys sila diri. Serious no. Busy kay sila. La busy kay si Mother Earth. Oy, grabe. Ala tanan jud kaayo nakakuan. Water does yummy. O di ay mo hakor. Ala thank you so much. Thank you so much. Unsa di katik? Unsa ni katig baru na pamira ako na na. Tama nga. Ala guys oh, tanawan. 50 years. Oy na video. Sobrang si Pagod na si Atiyo nga. Ang ya, ito yan ate ko. Ay sila 50 years. Ano niyo? Very true. Lagi agad ko lagi ko. Uy di niyo na iwini-wini ang kangabuang man lagi. Mga tamakan ang dinosaur mamaka. Oo. Dadagan kaayo. Nalingaw yung may pili na. Lagi. Ala madam, salamat jud kayo dam. Kagulian. Kablis ni ah. Kan blis man mo dai. Ala mayroon din kang Antonia guys. Sige. Wala eh mo. Kaduwa mo sa kanan. Asa na na ka mother? Man mature ko kay ma. May ka mamili patis ako. Uy, igo ni Koreana. Sa igo na ni say. Oh, diyan na. Salamat. Salamat kay ma'am. La salamat kaayo madam. Lingaw sad kaayo. Ayon sa ni nagplay ni ang video. Unsa ni ah? Unsa mo Dani? Ako ni Dani. Nagsapaw-sapaw ka man god. May pa kang doy-doy oh. Mas kaayo. Unsa man mother? Ako sa lima man madi. Ilan na ninito? Iwan dito. Thank you so much.